Maayong adlaw sa tanan. So kita mga Katoliko karon nga adlaw nagsaulog sa kapistahan sa pagkahimugso sa mahal nga Birhen September 8. Aminin ninyo kung nabuhi pa ang mahal nga Birhen karon pila ang iyahang gitawag og edad. Sa mga Hudyo sa kostumbre ug kultura sa mga Hudyo, ang babae nga pwede ng mga asawa nag-edad sa in between 14 to 16 years old. So gibana-banaan nga ang mahal nga Birhen nagsabak sa Ginoong Jesucristo 14 hangtod 16 anyos. So kung karong panahon na nabuhi pa ang mahal nga Birheng Maria, so 2025 plus 14. Ato na lang ibutang sa tawag ini nga 14. So nahulog nga ang mahal nga Birheng Maria, ang edad niya karon kay 2039 na. Okay?